Draft order sa 50 centavos nga pag-us-us sa minimum nga plitihan sa mga jeep pasaheroan sa Sugbo gikatakdang i-sumiter karong adlaw ngadto sa buhatan sa LTFRB Manila. Si Reynaldo Elnar, LTFRB Central Visayas Officer in Charge Director, nibutyag nga aron matagamtaman sa mga pasahero ang pagkunod sa plitihan, mo rekomendar sila sa LTFRB Manila nga ipatuman ang 50 centavos nga provisional fare rollback samtang nagpaabot pa sa resulta sa petisyon nga gisangat ni kanhi Cebu City Councilor Augustus P. Jr. Ang petisyon ni P nagtinguha nga mahimo nga 7 pesos ang minimum nga plitihan gikan sa 7.50 pesos sa kasamtangan. Ato sa public hearing kagahapon, si Elnar nibutyag nga si P gusto pa untang i-withdraw ang iyang petisyon nga 50 centavo fare reduction kung maapil ang Sugbo sa gipatuman sa LTFRB Central Office nga 1 peso nga provisional rollback sa minimum nga plitihan sa mga POJ sa Metro Manila. Apan mato ni Elnar nga iyang gikumbensir si P nga ipadayon ang petisyon aron dunay legal nga basihanan ang LTFRB sa pagduso og rekomendasyon sa fare reduction sa Sugbo. Mayorya sa mga transport group nga mitambong sa public hearing kagahapon ang uyon sa 50 centavos nga pag-us-us sa minimum nga plitihan sa mga jeep pasaheroan.